Sige prito di, sige prito. Ay, kalami. Ay, minarinit na lapis. Kani. Ay. Matats, ligo na to amang ni. Nagprito sa Matats oh. Di ko kabalo sa pagsinyas ana Matats. Kaya kung nabalaan, hab-hab. Di ko kabalo mo sinyas Matats. Oh, prito siya, prito. Ay! Oh, Matats ha, makatag-isa. Matats. Piyating lami ang Matats, kaya iya man din ang marinit ni. Matats, napay puyo pritohon nila oh. Lami ani Matats. Puyo niya, puyo. Una lami ay. Gimarinit Matats, gimarinit. Nagabo me. Bising linya. Naunsang wala tayong trabaho diri. Ito ya. Nakasabot naman dugay. Butang ganit Matats. Tagagi ko yung sa kabuok. Gamay lang kay. Fast forward na ta Matats no, naana po ta sa pikas nga bangka Matats kay katong ikauna na tog pinirito didto, nahuman na tog habwa, bali tulo man gud ni ka bangka ang nidonggo. So tulo ka bangka ang atong gihabwa da Matats no, ubay-ubay jud ang atong grasya karon. Kanang isda nga sa Matats nga gihatag sa akong amigo no nga murag swasid, gusto niya ipakilaw sa kuha. Ingon ako, di na ta magkilaw kay nagluto og tiil sa baboy ang mananagat diha. Og mga Matats, wala na ko gipakita sa inyo no kung unsa kadaghan ang isda dira Matats, bali himabaw sa bangag ang isda ana. So ang nabilin di mga 200 kilos na lang. Karon kay gigutom naman ko atong adton ang abuhan. Matats, tanda ta sa atong sudan Matats ha. Wow, Matats. Uy, tiil sa dragon. Wow, lami ang Matats. Uy, lapot kay Matats kay gibutangan og kanang karlang. Uy, kalami. Oh ha? Unya na natira Matats, iniguman og trabaho. Kaya tong kanon loto na. Oh. Uy, dali adiya kay pagumani mo diya mga unta. Yun. Dali. Mga unta pag humani mo ha? Yes! Susang naong. Matats, pag sinina po, grabe wa mo gipang igang? Magwasos ug kugot? Matats ha? Pagbihan yun mo na nagat na. Atong sunog baga diha, wala pa? Ay, pinahalin sa itong nukos? 2,000 ka pedra. Oh, wow, ano, makabugas na. Sureball na. Pila din kilo? 120. Wow, sideline to Matats, mga sideline ni Matats. Muna gisudlan ganyo mga nukos. Pambaligya na. Wala na ko kaabot, sunod na lang. Puhon lang, puhon. Matats ha.